La la la. Kuya, Uh-oh. Naman. Tay. Ay, kuya. Wala eh. Ah. Ay, unsa man si kuya, eh, tago-tago pa dyan ang wig niya, eh. La la. Ya, kami na ba? Kana, unsay pagtuon nimo mosumbog ko ni Papa og ni Mama? Dili, kuya, uy. Kay ba manggugod nga kuan ka, tuyab ka, dugay ra man ko kay bawya. Takon ko sa imong wig ya. Pakita, kuya, uy. Ganahan jud ka na ibuhok ya sa palitan ti kaya ha. Wala yaw. Okay ra mo kay na kuya nga bayot kayo, wa may problema na ako. Ato ara lang induha ya. Promise, ato ara jud induha. Sapa ni mama di papa ha. Oo, di ko masabay oy. Kasi mo niptin. Ay, nipalit ka niya. Pilay palit mo niya. 35. Ay, baki ang 35. Ay, palitan Ito, di ka tag 50 ay. 50 mo gihapon. Palitan di ka kanang tag 500. Nindot kay siya ya niya. You sure? Nindot kay siya ya. Dugay pa jud kay matantang niya. Wow. Suwayan ko na kuno yung lipstick mo. Kasunod niya ba magsulod kag wig? Kuan na sad sila di sa putahan kay uri si Papa nang makakita nimo na makulatahan jud kang Papa. Uh-oh. May gani ako rin ng kasudi rin niya. Si Papa kay naglakaw og si Mama. Thank you, Inday. Ya, naada ko ihatag nimo ya. Dugay naman kay bolo nga bayot kayo god ya. Kita man ko say okay ya. Na nakaingon man ko nga murag ganahan jud kay niya, di ba? Nangandoy mga kanang Yes. Nya asta ya. Bagay kay na nimo ya kay mainat mo man siya ya. O, ano, pak pak. Sino ba ya? Sino ba? Sino ba ya? A few minutes later. Ya kaniya oh, bagay kini nimo ya. Sino ba ya? Ay, sus, day. Kanina lang good. Mas okay pa ni. Unya na lang ni, inigtig ka PE. Okay, na may disco Kay, may ya. disco sa kay. Sige, laag ya. Kay, Yes. babae na kay kayo oy. Sure ka? Oh, lagi. Ako bahala lagi nila mga papa. Ito sa babae niya ha. Gabi na lang ni, kay disco man. Oh. Isa! Tudaklan! Asam! Mga bayhana, oy! Oh my God. Uh-oh. Tudaklan! Ma, Ma, si Kuya. Okay ra, lagi. Sure ka, ma? Kadako akong sure, Tudaklan. Ay! Okay ra mabayot ka dai kay gwapa masad ka. Ay! Di ba ko ana duha mong daga? Ma, thank you kay Ma. Gidawat mo si Kuya. Ma. Problema. Okay ra kayo. Papa, asa di si Papa, Ma? Imong amahan ni Soroy, bawasan na ron. Si Papa? Uy, dawat ka ni Ma, Ma, Ma. Salamat kay Ma. Gidawat mo si Kuya, Ma. O Diyosa, gwapa pa imong Ay, okay ra kay. manghod. Kadugay masad nimo ning ladlad. Ha? Nagpa kipot-kipot masad ka. Nga wa man tay problema na akong mahimo ka dihang babadye. Si Ima ka. Sunod magbra ka kay oh ang imong tutoy nang noslo. Ah, Ma, papalit kay Brahma. Baby bra pa na iya. Kay mapay pagpabukol ana. Sige na, ya. Di ba? Dawat ka ni Mama. Sus, nako. Nya adto na ko tadaklan ha mo lako. Diyosa. Ah, sige, Wala sige. ka sa ko kay. Palitan ko nagbibibra imong manghod kay. Ayun pa kas gawas wali ka magbibibra ha kay oh. Oh. Yes, ma. Kurting pamukol ana. Ay, gwapa kay ka. Diyosa. Ay, sugod ka nun, ate na ako matawag ha. Ate, gwapa kay ka, ate. Ya, ate. Ala ko dapat na nga ipenteng imong diri. Oh, para mo sa mga Koni. kagwapa. Ya, kilayan di ka, ate. Yes, sige. Asa man mo ginahan diri sa unsan man Oh tao my lamisa God. diri sa ay. Mura man mo na moyo ani pagka gana man hugason. Sa asa mo ba? Sa nila mo. Gisa? Kisa ni, kisa ni, kisa ni. Daglan! Pa. Uh-oh. Unsa? Kapabadlong lang oro ka. Bayot ka? Pa, unsa may nahanang bayot pa? Wa ko'y anak bayot. Ha, wa ko'y anak bayot. Kaya tabo-tabo ni mong naong kay bawo na ko kita na ko taga-adlaw. Pa, ayaw sad pa, oy. Okay ra bayot pa basta wa man sa gibuhat nga. Sige mahimo na naunsa. Dako kay kong pangandoyan yung mahimo sundalo. Naunsa naman ang itsura ni. Ha? Pa. Hoy, tanaw na ko. Iyo. Aw, tabuni ra na. Tabuni ni. Sus! Pa! Ano na lang pa, uy? Di lagi magsilbi oh, tanaw lang ko na oh. Unsa ka na magbayot ana construction worker kay naglawas tanawa oh. Ah. Oh, kadagko anag maskol. Padawatan na lang si Sadak. Sus, gidawat ang maginin ako ana nga murag di na ko anak. Inya nagbayot pagyud. Pa. Diri, diri, diri. Pa, ayaw pa! Ayun. Diri. Diri. Hoy. Pag-ilis ha, pag-ilis. Bughaan ang kahoy diha ha, pang Pa, ayaw pa! Yo, nagpugong-pugongi, ay pugong-pugongi. Ayaw pa! Ha? Bughaan ang kahoy. Pag push up o niya, ha? Pag push up o niya. Unya sa, istorya sa. Buwe, buwe. Istorya sa. Lalaki ako. Dili. Lalaki ako! Animal! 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 Lalaki ako! Di kay lalaki ako! Ha? Animal! Lalaki! Wah! Diyos! Diyos mo! Diyos mo! Ha? Mga! Sa! Imong inain mo, inahan imong anak ha? Ganun, tabayot man ang taon eh! Kinsa yamahan na ni tinuod? Ha? Unsa man ang problema sa pagkabayot ni Taraklan ha? Ang problema na, ang palang niya ang problema na, samot na nabayot Wala pag ina. na kay amahan. Ikaw gusto mo dai. Di, bawlang ikaw dyan na kay bawo kaysa amahan na na. Kay ako, duha-duha pa na, murag ako, murag di. Pa! Igo ka kumo. Ah. Parihan mo tanan. Ay ko gunit-guniti ima, ha? Mulakaw ko, nga maglakaw. Ate Imsa! Ate Imsa! Ate Imsa! Ate Imsa! Tira mo, tira mo. Ate Imsa! Ate Imsa! Imong papa ba? Nga naman dahil basta imong papa! Oh my God. Basta ko yung baby! Uh-oh. Ma, sabi ni papa ko no! Unsa man? Hoy, ato na, tara! Bilis papa ko no! Love, love. Tara uy, mga pangayo. Salamat ba? Kay bawo jud kang buhaton ako tanan bara. Naalang jud kay kanang sa imong pangayoon ba. Ay, wa jud ka magbinuang na kulab. Imo jud kong gisusti. Siyempre, love, uy, kay bawo biya ka love nga kanang kay bawo ka gusto ko love sa love nga kanang ako jud ako pinakagwapa jud sa mong pamilya love. Nya siyempre. Nga na gud ka kalab mo na siyang tagaan jud ka sa tanang gusto nimo giuna pa ganit ka jud ka sa akong pamilya kay da. Tatlong love. Da bahala to sila oy mga pasmot to. Ang tanang kalipay akong gihatag nimo. Mao Mao na gani. nga dapat lang nga imo jud tong sustintuhan. Siyempre. Hala! Bayot ka pa? Bayot ka Oh my God. Hala! Anong suko man ganita daklan pa nga bayot man sa day ka pa? Hoy, naglagot ko ana yung kanang naong nga ba? Ano anak ganagot ka imong anak do liki aka di marka. Kani mo diri mga kids? Bao gani naglagot ko ana baby. Ha? Pares mo mga bayot o tara mga bayot. Unsa ikaw ba leader nila diri? Sa leader oy. O gusto ko may leader. Manang naglagot ko ana niya kay di ko gusto malabuan ang akong kagwapa. Maura di ay Ha? Day. Imo anak anak liki ka imo nang anak. Mas mo day nasuko ka ni. Di na ko na tanawa lang ko no. Isa Kini mas bata, noon. mas bata Kini noon. Anak na ko na kana anak na nimo. Ah, pagaling. Pa, bayot nya ikaw bayot. Ma, asay mas gwapa nila ma? May Ako. Siyempre, imong maguwang. Oh. Ha? Kaluod. Ay kung Uy, wala. mao di ay. Hawa grabe hawa. Wala karon, pagpili. Pagpili kinsa imong pilion. Bana ko ato kung bana. Imong asawa or ako? Ari na, ari na. Pili. Oy, ikaw oy. Ako ang iyang gipili. Ikaw, ikaw. Gikan siyang baba. Gikan siyang baba. Ay mong katawa. Action! Ate Lala! Ate Imsay! Ate Giselle! Na praise. Ano magtagtawag niya dana? Action! Ate Imsay! Ate Imsay! Ate Kita kadaan si Mega. Action! Ate Imsay! Ate Imsay! Ate Imsay! Imong papa ba? Basta imong papa! Wala pa kayo na. Ay pa. Hoy, tanaw na ko. Iyo. Aw, tabuni nila na. Tabuni. Sus! Puriya gaba. Okay ra ta gwapa. Ha? Katawa man. Padayan mo tanan. Ay ko gunit-guniti ima, ha? Mulakaw ko. Nga maglakaw. Yawaan.